Why kwarta ang DPWH Region 7 alang sa pag-ayo sa minor damage nga nahiaguman sa mga taytayan sa Sugbo? Ilang priority ang Bohol nga nagrabihan sa linog? Luwas na gihapon ang mga taytayan og flyover sa Sugbo. King Perez, sugin nimi. Aton sa linog. Padulong sa SRP, mikurog ang kapino sa kilometro nga tunnel sa Sugbo. Gani ang pultahan nga puthaw sa monitoring office sa tunnel, paspas nga miablisirado. Wa sa pasayloa ang duha ka bridge nga nagsumpay sa Mactan ug Mandawi. Bisan pa sa kusog nga pag-uyog, minor lang ang mga damages subay sa report nga gihimo sa DPWH 7 karong adlawa. Nakasubmit na sabang Cebu City ug ang ikaduhang engineering district sa ilang mga reports. Ang Governor Cuenco Avenue Skywalk lang ang naguba. Dulan 18 milyon pesos ang gibana-bana nga kantidad sa damage sa mga infrastruktura. Gideklarar nga safe nga magamit kini kay ang mga suga ug minor cracks lang ang kasagaran sa damage. Ang Marcelo Fernand Bridge ang usa sa mga taytayan nga apektado tungod sa linog kaya tong Martes. Apan minor lang ang damage niini ug mahimo nang makaagi ang mga motorista. Hinuon ni pasiguro ang DPWH 7 nga dili kini daling maguba. Gani dili matay og sa intensity 11 nga linog ang maong taytayan nga mas labaw pa sa 7.2 magnitude nga earthquake nga nasinati sa Kabisayan. Everything in Cebu Province, ang mga bridges o mga roads passable na. Apan gipasabot sa DPWH 7 nga dili pa nila mahatagan og budget dayon ang pag-ayo sa mga apektadong kadalanan. Kuwang ang calamity fund sa regional office, labaw na nga halos tanan sa mga agianan sa Bohol, dili maagian. Magagad sila sa pondo nga igahin sa central office o gani i-appeal nila ang mga danyo sa 2014 budget sa ilang buhatan. Unahon manggod na mo ang Bohol. Kay kuan man god sad ang Bohol, importante kaayo kay ilang mga bridges dito almost damaged na ba. King Perez, News 5. Posibleng dugay pa nga magamit ang Cebu City Medical Center human masuta sa mga inhenyero sa dakbayan nga peligroso na kini. Andrea Patenia, sugin limi. Ingon ini ang itsura sa Cebu City Medical Center Dengue Ward kaniadto, puno sa mga pasyente ug sa ilang busy nga mga staff. Human sa linog niya itong Martes, daw sama na kinig eksena sa usa ka horror movie sa mga abandoned hospitals. Nangayabo ang mga hospital supplies, nagkayamukat ang mga kabtangan, kining wall fan natagak tungod mismo sa kuna sa bata. Sud sa matag ward sa CCMC, sama dinhi sa OB ward inyong mamatikdan nga puwerte pag yung gubuta sa mga hospital beds. Gani, nagkataglang sa mga higdaanan, kining mga sanina o mga nahabiling kabtangan sa mga pasyente. Aduna pa gani, pipila ka mga mattresses nga napuno pa sa dugo. Indikasyon kini nga kadtong mga inahan nga baguhay lang nga nanganak, nag-iahay na lang sa pagawas sa ospital atul sa pagtayog sa linog. Gani, migahi na kining kanon og ketchup shop ni ining plato ug nagpasabot lang kini nga wa in town katiwas sa iyang pagkaon ang usa sa mga pasyente dinhi tungod sa grabing kahadlok nga nabati atul sa linog. Apan gawas sa nangabungkag nga mga butang, ang labing dakong suliran karon mao nga ni huyang na ang pundasyon sa ospital. Hinungdan kun nganong di nagyud kini luwas gamiton. Gikuyugan sa mga engineer sa siyudad sa Sugbo ang News 5 sa Sud aron ipasabot ang grabing kadaot sa struktura sa karaang ospital nga gitukod pa niya adtong 1960s. Kun itandi sa ubang mga infrastruktura nga superficial ra ang mga liki sa CCMC, ang mga haligi gyud mismo ang naapektuhan, mao nga kun maglinog ug usab, kuyaw nga mahugno na gyud ang tibuok edipisyo. Kani dili na gyud ni siya nga stable na gyud, ning kag mo hit og lain nga earthquake na pod nga magnitude preha to more. Di na ta kapasalig kay once ang kolom manggod niya mo imo fail, ay mo building diretso gyud ka fail. Mas arangan pag mo fail una imong beam ang kolom di. Kaya ang beam mo fail mo baog ra man musag. Gituki karon sa mga engineer aron masuta kung unsaon pag retrofit ang tambalanan ug ang giingong pag reconstruct ni ini mudagan pa ngadto sa duha ka buwan. Lakip sa ilang plano ang pagtukod og mga shear walls sud sa building.
para katuman shearwalls mo to'y mo absorb sa next nga shock ba. Kasog na ilang linog, ang imong existing column di kay mabunog, kaya mo absorb sa katong seismic ang katumang shearwall. Nagpasabot kini nga hangtod sunod tuig pagyud nga temporaryong ipahimutang dinhi sa Bureau of Fire Protection building, gym ug chapel ang mga pasyente ug medical staff sa CCMC. Tapaw nga kuwang sab ang mga gamit sa ospital diin tulo ang magsaw sa usa ka katre. Matud sa pangu sa CCMC nga duol gyud sa impeksyon ang mga pasyente tungod sa abog. Oh, digid siya noon makatugang kay kuan init. Muot kayo ba? Although our patients are really exposed to dust, that will add to the infection. But we will try to see to it that the area is really clean. Karong adlawa, dunay 79 ka mga pasyente ang CCMC. Ang 13 niini gikatakdang ibalhin sa mga pribadong ospital. Bugtong mga pasyente lang alang sa consultation ug minor surgeries ang ilang gipangdawat karon. Ang mga bumbero sa BFP 7 lakip na ang ilang mga ekipo ug fire trucks kasamtangang ibalhin sa Parian Fire Station. Okay ra man kay mas importante man tong mga nay mga angulan o mga nanginhanglan kaysa mga atong able budget nga mga bumberohan. Andrea Patenia, News 5. Sa Kapitolyo, temporaryo unang gipahiluna sa mga tents ug sa usa ka warehouse ang mga empleyado ug mga opisyal sa lalawigan aron mapadayon ang operasyon sa Cebu Provincial Government. Ryan Sorote, Suginlimi. Dini sa mga tents ug sa warehouse una himuon ang transaksyon sa Cebu Provincial Government human mapektahan sa linog ang mga buhatan sa Kapitolyo. Ining lamisa gay pahimutang ang attendance sa mga empleyado. Dini sa mag-opisina si Vice Governor Agnes Magpale. Sa gawas na himutang ang mga lamisa sa mga board member. Kibalin sab din sa bagong Public Information Office ang buhatan sa gobernador. Karon we just want to be safe, no? Better safe than sorry. Recommendations ato provincial engineer na dili pa safe, especially ang legislative building. Dini una sila kay wa pa mahuman ang assessment sa provincial engineering sa Capitol o legislative building. Sirado gihapon ang Palace of Justice hangtod ugma tungod sa padayong pagsuta sa Office of the Building Official. Labing apektado sud sa palasyo ang Municipal Trial Courts and Cities nga nahimutang sa 4th floor. Dili pa gyud safe kay kuan ba kun daghan kaayo ang mutungtong adto sa 4th floor. Di pa mangud kaayo, dili kaayo nang klaro kung stable pa ba ang floor. Bisa ng Cebu Provincial COMELEC Office, gideklara na sab nga di luwas apan padayon gihapon ang ilang pagpangandam sa umaabot nga eleksyon. Ryan Sorote, News 5. Kinatibuk ang pwersa sa kapulisan sa Rion 7, gipaubos na og red alert tungod sa nahitabong linog. Dul ang 4,000 ka mga pulis gipang deploy sa nagkalainaing dapit sa Cebu ug Bohol. Jenki Bagyo, Suginlimi. Wa na gitugtan ng mga pulis nga magbakasyon sugod kagahapon human gipaubos sa red alert status ang rehiyon 7 nunot sa linog nga mitay og sa probinsya sa Sugbo ug Bohol ni adtong Martes. Mukabat sa dulan 4,000 ka mga pulis gikan sa tibuok rehiyon 7 ang gipang deploy na sa nagkalain-laing apektado nga mga lugar sa Bohol ug Cebu aron mutabang sa search and rescue operation. These are trained search and rescue operations personnel nga gigamit in connection sa naitabong linog ug upat sad ka mga vehicles for use sa search and rescue. Pito ka mga police station sa tibuok rehiyon ang nakasinati og gagmayng guba ug liki sa ilang mga edipisyo. Ang kisame sa conference room sa PRO 7 nahugno ug nang liki sab ang concrete walls niini. Apektado sab ang Station 2 Police sa Maydan Osmeña Boulevard ug ang Pardo Police Station nga sakop sa Cebu City Police Office. Ang Danao Police Station sa Bohol, Lubok Police ug Trinidad Police Station nakasinati sab og damages tungod sa linog. Ang regional engineer was instructed by the regional director to make an assessment og mga recommendations to do in connection sa mga na-damage. Wa pahinon masayri kung hangtod kanusa ang deployment sa mga pulis sa maong mga dapit. Jinky Bargio, News 5.